Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Morning guys, di ara sa Tuhan nila nag-ihaw na rin mamoy. Sa Tuhan nila nag-ihaw. Birthday rin sa ang pagumangkin. Nja, bunjag pang bibi ron. So sabay sila, birthday ni Undoy, bunjag ni bibi. So unja, wato ko rito kuan kay maka-attend ko si Jahang bunjag. Ninang of the day, sa ron na namin na matong jakot das ibabaw. Aw, bro. Ha, jata kisa ron. Magha ko ko. Ang tawag to. Yayoyo. Haling-haling na huyo dari kay asa man ato dyan ko ninyo lapit nabilar gabi kay tanaw mi Ilyas di TV dari mas das luway gabi para basta grabe yung lingawa guys manuuban kapag Abril am kujog kan ko ha fitness ko to ko lahi man pa sa isang idol si Sweet Notes man pag isa ha dagha kay sa Ilyas maghuya san nagtaparan Ilyas set out ko wadi ay daghan lahi man to yung Ilyas kay di man tumukan ta sige ra man tog tagay tong inyong Ilyas na ilan tapos Undoy birthday ro sa akong pagmangken ya dali guys ya sige ra mag na isang cellphone magpasngan tapos mother parang lingawang mother kabay isang idol Ilyas ha sabis na naiga si Lia, uban po na magabi tanawa murag hubog. Wa pagkamata tanawa niya. Oh, tuog pa. Awa. Tuog pa yan. Da ngano naging laagan. Li man lagi ko patang Ilyas, da ba lang magka. Lisod basta kay makali. Mas Undoy. Tara basta ba doy? Tuog pag among birthday boy, happy birthday doy. Mawawon man yung birthday boy guys na mawawon pila mo ida doy pila 14 oh 14 nas Undoy di sa manguya ba sa eskwela sa 14 nas Undoy mawawon raman dapat pila imong edad ren pila man edad ren na mo gamay pila man edad ingon man sa gapon pag-abot na mo ta say ta tita di ay kuwang ugti puro man sa ta sige tudlo pa ta asa ni pasa kay sila silia may arang barkadaha sige bubalitok dari grabe makiatak adyo wak ka ban gabi wak pa uban na gabi kay daghag tao na to daghagabaan bahog ilok daghag ilok gabi bagis ini bindi sina badi lagi sa ninaan pula badi nawan na ganahan jus Ilia dua silang duha no Ganawan. Gano ba? Mait na ka? Eat na bebe? Eat na rice? Eat na rice? Bebe? Eat na rice? Oh guys, liwat sang buhok ta, tanawa. Liwat sang buhok kulot ta, tanawa. Riya kulot og hair. Dapay bangs. The bangs. The bangs. Pilay mong edad be? Pilay mong edad? Na. Di pa man kahilwas. Asa ka ba dong? Uy. Di pa man kahilwas kay kuan pa man 1 year old. Agi sang mahilwasan kana pang tumoy sa mungan. Clyde. Be. How old are you? 7 years old? Okay. Sibil na pala sila. Shout out sa akong mga followers. Shout out everyone. I love you. Mali ang kuan guys. Hanggi. Iba na to sa hospital pagpanganak. Si Clyde. Ngaron ba to? Mayo masiguro ni. Mayo. Malay mag-main is Clyde. Si Zia, nakitang Zia tapos isang lula. Ang pagmangkin. Kung mas nakabuok dari. Si Zia, Undoy, Clyde, Rendring, 5. Ako may assist ang papag-Abril ron. Dar pa, kaparan og. Di hinubuan ba nito? Di maho dyan ko ninyo. Sige lang, malabuhin ng bitaw na. Hindi ba din? Prepare na sa papag-Abril og
Panakot para litsunin. Maglitsunin ron guys, maglitsunin. Mag birthday boy. Tay. Ang igagaw. Ang udyaan. Yuyo mo itiglubag ko no. Practice na siya glubag-lubag. Pwede amang igagaw. Ha? Tatay. Si tatay may nagkuhan guys kasi may makamauda naglimpyo. Alas budik-dik. Maglitsun na kadik. Kaya bagong gupit. Litsunin na ikaw dik. Bukan? Mato nami. Atin miss. Atin sa may seminar karon. Mas bunsag ni Jack. Ni Jack. Bantas kay Kimi. Atin may seminar. Atin meron misa. Bino. Kami guys. Kami simbahan sa Luway. Sama sa kagayos Jack dari guys. Kay para mausar katod simbahan. Si Jack. Yung bispong gamay. Ano man niya? Ano pa? Pamilya lang. Kana? Katuod na nun may silang bahay gahat. Si Jack Alexander. Batang abunjagan ron. Si Jack Alexander. Rangang manung Alexander. Kita nga, ayos guys, smile sa tubang ni Ate Kimi. Yeah guys. Smile. Tawag mo batang laki. Mayro Ang dahil eh. Ube, hawid be. Uyo. Hujo kunya hujo. Marami. Berharap pag notebook kay na ba? Imong putdan pag imo? Okay ra na. Sige magunit panggunit no. Dana may simbahan sa Luway. Ani dana magbunjag. Ani bunjagas Jack. Ano pa namin na ko guys? Pinto. Ani dana magseminar una sa Bunjagas Pipi. Nandiyan na mailisan ni. Napadung na bunjag kay alimuok. Isang pang bunjag kay. Diyan na ka mailis Jack ha. Tingin pagbata. Guys, paniminar ni tanan. Magsugod na ang seminar. Daghan na katong bunjagan. Ako taas gawas. Suma na ang seminar. Thank you Lord. Sumato na may dagdos. So sa simbahan kay bunjag na. Nakasip-sip sa hangin eh. May hangin. Ay, kalamis hangin. Enjoy si Kimi. Paabot sa mga guys, mamahuan aguan na may mas wedding. Daghan ka sige pang kasal, daghan pa ibunjagan. Lala, kay kaanag kamot. Ay siya, kaanag na, pangtang na na imo, kuan bebe, mo ribon-ribon. Bebe, pagkakutang na na imo ribon-ribon. Katulad sa mga bata. Ito sa kami, kay ganahan sa ulo. At sa bibi sa ulo, tapos sa lingkod. Mata namin guys, manood namin sa church. Dalita kay init. Inta nag-upaw na itong bata. Inta nag-upaw. Hey, bunjaga na si Bibi Jack. Excited na bunjaga. Excited. Ang nagpalo na lang ang hana si Jack sa mga yan. Nice, babe? Nice.
Diyan na ipangkurusan ang mga bata. Apa pa? Sundin niyo purus. Kamu na po mga nina. Ninong isa. Hehe. Nga naman ha, giligo ka. Jack, giligo kang father. Na, dali ra, bunjag. Managbunjag si Jack Jack. Welcome to the Christian world. Ha? So guys, nahumanagad jud og bunjag sa mga kabataan. So manguli nami. Managad jud. Salamat sa Ginoo, manaag bunjag. Hey, okay. Tanakimi. Ay nami guys. Managbunjag si Jack Alexander. Abot na gyud ang mga person. Okay. Wala. Abot ang mga person. What am I guys? There is Ilasnika. Ano? So, kapadumus-dumus. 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 Tabangan. Kapadumus-dumus. Tula. Yoto tan, yoto. Nanta guys nga. Skimi-kimi. Oh, skimi-kimi. Nanta nga. So maniud to dayta ni tanan guys. So salamat si Ginoo kay nahuman ra gud in taon og bunjag agamang batang laki si Baby Jack Alexander. So kanangan jud ni Jack maguwang guys si Manong Alexander. So nala may Jack ag kabibi. So si Jamoy gi kuanan og ngan sa hang maguwang kay hang manghud kay grabe mga jud kadyo ka manong-manungon to. So kami man tanan guys imingaw gud mi sa mga maguwang mo nang hingan sa hang manghud sa ijang baby boy si Baby Jack Alexander. So manay guys, nahumanagad din tawag bunjag agahang pag-umangken unja. Sabay day po ni guys dari silahang lungsod sa Luway kay pista man karon. So dari arang gajeng bibuha kadyo gay gabi grabe gajud na lingawang tan-awng Elias. Grabe gajud. For the first time nakakita na gajud din taon personal, no. So then nahumanagad din taon og bunjag agamang bata. So nagdali-dali pud mi diha guys og paniudto kay nighuman manguli mi kay sige na pag-text sa gahang maguwang o nag-chat di ay nga paulian na may kay niudto na kuno pa naghuwat pag kay birthday pa sa pag-umangken na tabok-tabok lang mi dani guys. Wa salamat tay diet rong panahon na dah pista bitaw. Bitaw. Tanagsara bitaw pod. So first time pa na nakangares bayan nila Snika. Uli na may guys. Maraming pan. Manaman at bunjag. Maraming panahon. Maraming kay birthday pa sa pag-umangken. Guys, ang uli nami. So, ang uli nami guys. Kaya humana ag bunjag. Bunja. Dahil na po miss birthday ni Undoy. Birthday sa akong pag-umangken.
Ha? Diyan ako lang hapon. Init. Hapon. Nah. Ay, para pag birthday boy, wa pa man mo gawas. Gwapo pa. Yan na, kamang birthday boy. Cha. Kantahan na sa manghod. Kanta Clyde. Ay si Clyde. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Yay! Blow the candle, doy. Blow the candle. Wish, ha? Candle, doy. Sige, doy. Blow na, doy. Yay! Happy birthday, doy. Okay, 1, 2. Tesa, atrasan na kamera. Okay, 1, 2, 3. Smile. Waki-waki. Okay. Okay na. Okay, happy birthday. Nga antag utro. Kiri ah. Pabuhis mga high blood. Basta mga high bloodan, arthritisan. Oh, dali na mo. Yes, maniud to tag utro. Kare ah. Kami kay kanang panit bare ah. Uy. Lamias panit. Lamias panit guys. Maguna-una jud ko dari pug panit. Miyo oy. Mia. Ya, apa? Mau. Nganta ko tro. Basta pista magsitagkaon. Alah, ito dito kay Bunjag dari birthday ng Ondoy. Kaya mo Ondoy? Hey guys. Uy, ano lami ah. Papa mo kasi sa gaan lami tayo ligson. Panit. So guys, mga to sa amin datos merkado kay mangita ko na silag sundang. Las yuyu. So makuzog pud mi. Kay mga kuzog baboy man. Mangita sa may daring kuan kanang nay mansanitas. Grabe dis kim gazin murag naong mansanitas. Muhurot sa mansanitas danis luway. Sige no panguha. Karon dali ara mga hinog. Tanawa na ah. Daghan na pag hinog og gahapon naman ning gipanghuaan karon daghan na pud. Kim murag naong mansanitas. Kanabi lami nabi. Lami no. Tara ka. Hida. So, tumiog merkado. Narita sa bridge sa tulay, bridge sa luway na buong. Bridge sa tulay. Nansa naman ko. Wow. Floating restaurant. Sa gusto mga floating, may adari available na dari luway. Nice. Pero mahal. Siguro na per head, 1,000. Wow. Mahal. Yan na guys, sabot na may dalis mga namaligzag guna. Kapili na nito si Yuyu. Kaya daghang sundang. Diya guys, daghang sundang Diya na dalis koan kanang naay luway. Sa mga mangita o guna diha, lagaraw kung sa pa yung pangita diha na mga sa pa na kutsilyo di available dari das luway na daghang nakazo. Napod diha. Grabing kadaghan. Napi mga ingana. Dali siguro tos lapu-lapu ni palit og sundang. Dai espada guys, espadang lapu-lapu. Espadang lapu-lapu. Mamili na si Yuyu. Para si Yuyu. Daghan na kaso guys na. Dai samurai good na. Dapay lugi dia. Ngita mo lugi na lugi. Sundang piko. Dia piko. Dari espada dia, espada. Naghana dari guys, dari kanang luway. Ayo nakapili na si Yuyu. Diyan ang pangkuan, gunahay. Hana, uy.
Asa mo gara-gara kay daghan. Oh. Ay dyan mo gara-garang kim-kim kay day isang daghang sundang. Na, igbasan dyan mo bitaw. Nay daghang espada kim-kim day espada kim. Kim. Wala sila magamagas na. Kamagsundang. Naka-klase-klaseng mga kuan, espada. Grabe, sama na espada. Hawa na, Clyde. Espada. Panday ko ani, panday. Diara man naik sundang nila lapu-lapu dari Sluway. Ya guys. Ay, ug namoy 4,000 ka pin, mainjo to. Aron ko na uy. Na kana may lami paliton pang tataray bagkarni na. No, nako. At tataray. Propi ang pagkatang kamot ilarsa. Hindi mo naman pagkakato yan. Isda ba? Isda. Hindi na kinalapangot kan. May isda. Pagkabaw din eh. Pagkabaw na. Mabekag-bekag bang dagke. Aran daghana dari subalik jang kuan oy. Sundang tapay mga lagaraw. Lagaraw. Nay sad, nay atsa, nay nga na sarol, napay piko. Nay piko, nay sarol. Pagpila ka na gani, pautan ako no. Pila ng budlong. 100 lang. Oh, naman day budlong dari, lami pa sa isang kuan. Pagkagama. Ha? Budlong. Kaya may ingan eh. Kaya guys, nakapalit naman may ingan eh. 800. Tapos alis siya kay tag 1,000 man. Balik ko nga ni, wako nga ni. Nindot pa pang lukatay mga bato. Ano na, budlong. Napay bara. 260. Lami na. 26 or 260. 2,600. 2,600. Mahal naman dahil food. Diyan, bako man. Bugat ba na uy? Hindi man parehari na. Kanina. Oo. Kanara. Kanas sa taas. Kare pa dari mga puro pud lagaraw. Lagaraw. Ara na ang mga kauban. Hoy. Oh, dekaret guys, dia. Kung mag-abis mo, dekaret. Nah, yo nakapalit na si Jaguna. Pila yo? Majo 400 nindot pa to si Jad ya. Nindot pa po. 400 kapalit na yo tanah motor na ta. Mali na mi kana kapalit na si Guna. Ya guys. Majo ilahang kanang guna kay tagkuan ra 400. Natototali siya natos mga 600 siguro. 700 no. Sibagyan yo. Ay sira yo. Mahalin to ya. Kinot na naman ang batang telat tagtuhok. Para si kang naisag mata. Murag Amerikana, blue. Basta naisag mata. Lahan ko sa mata. Saan naman eh, ang video nga. Saan na yung video guys, kapadung naman uli. Nalabudan to may nagkangkaan may natos lami sa uko ka video. First kasi ni Jamila? Or first kasi Sikan. Sikan kasi sa among binaji, Jamila. Jamila, ari dire. Shout out sa imo. Wawan mo laag. Para sa midam, salamat ka Adjo. Thank you. Sa may una. Salamat. Sus, Ginoo ko galangan-langan patang. Ko pa man dayra to etang. Muli na mi guys. Galangan-langan minsan to pa man dayra bisita gi what? Unsa ra man ni uy? Tanawa na gud gipabit-bit kun lag tanduay. Tanawa. Tanduay pa more. Ana ta danay para hubog. Bitawag ila ning sobra gi da kay kanang naay wa may lain mo inom kalhay mapagilang giinom dadto. Hapit nun may darig pamista kasi bis nanuli ra may tuba o may tuba sila. Pamista na nun. May tuba to. Napay tuba to. Oo dito dai no kaya na to. So nangyari may darig kay ato lagi tami mapalit og tuba dito kanang igagaw ni Jamila. Taas pag-adlaw, video kay tabi dare. Ninang mamputong rin-rin. Ninang ni rin-rin. Kumarin sa magwang banza.
Dato na nga almi nakalimot man nung video nalingaw magud kong chika-chika. Ang sa baoy. Sa batong namin at tumuli sa hapit mig tuba. Okay. Ang inom tag tuba ro na tumutangan og kuan sa guna na to og binti. Clyde. Nanguan ta Clyde, na-miss ta ta? Na-miss ta ta no? So di ay balik jang tuba darhi guys na tuba is friend. Skip Clyde, dagan. Tumbling mo sigbin. Sus tabangan, dapod. Gipang kapoy tanawa gipang kapoy. Bit sa pas iliya dari sila sa tubig.